Ang tagay na to ya. Na magitag James. Ang itag-itag kontra gani ani ron. Grabe na mo bro, practice ba? Laban lagi daw mong gipangita bay. George. Masa mo na? Ako, hindi up man ko. Hindi nga mag-idri ah. Ngaman ay mo abot kalaban ron. Giro apong George oy. Giro kayo ah. Wala, apa nga bata. Ay, na ako'y player ron, maabot ron, di ba kay? Basta may bitaw mo. Dili na ko pwede ng mga dula kani graduate na ko ana. Gwapo ra ba undam dito di ibay. Pero sa mga bulpud ba niya. Kung madulaon ko bay, madula ko pro assistant. Unsan kadi mangi kakabulo mo langoy dula mo ko basketball. Pero amot iparayan na akong damgo sa ilabay. Pwede. Kay katong liap-liap do na ako ba na run out ba? Ito ba? Pag burnout, pag siga. Pagsiga usa pa ko ni kuan daw. Damgo lagi po daw to. Sa mata ko na kuan do. Sige lang kay ako may ko mga planning, mga plano ba? Ako'y plano para sa Kinsay pa dulaon na to. Planuhan na to sakto lang kontra ug nay Kung kontra jud. assist lang bay, ako assistant jud. Sure ba? Sige. Isa may padulaon ka na. Kanang nga maayo jud. Mangito taron. Ako'y pili. Lisod pag ikaw pili, ako may sa assistant. Apil yung buwan ni ron bay. Di lang, Umasa ka ka. kapalo ko na. Di lang ipapanambal akong mga sports. No? Sam ko eh. Apil ko na. Kuha na sila kinsay mayo nila mandula. Ikaw sugod nagsilik, assistant ba ka? Unsa may sugalay ni Ako mo Sugalay. mo select ko pero kanarang dool sa akong dughan kay lain na ba. Sugod nagsilik. Sugod na. Man, kabalo ka ni Mandula. Kamo daw, sobra man mo pero i-select ta mo 5 lang kay isod bugayo. Ikaw, Pil naman naman kuya. wa na kag coach. Pwede. Expert kira mo pili. Raise your right hand. July. Bright na bata mo upload ka mo. Sa padya. Atong mga maayo jud ang formado jud para di kay ta. Padaog na to. Tanaw ang mga kuan ba, braso ba? Pumili mo pag giyat mo kay na. Liloy. Naog na. Ay ta. Isa pa man ako ba? Di ta makuwag ka na yung mapalaubog kayo. Pangit kayo. Ganyan. I think pasa. Sa paso. Ganyan ba yung taga? Di mo ginakabalo mo sa lugula. Mature ba? Bula na. Sige. Ay. Isa man. Pila mo ano yung chanchan. Jormel. Kani. Ano yun? Kubay. Papila. Mao ni sakto. Chanchan nato ni Kwaon kay pang sa tuba. Kainom yun. Hindi mo kainom yun. Kung Ano mo si- papilon, kunin ang lula na. Kontra na. Kontra na to na. Ayaw ko kay na ako player. Ano nag-apil-apil man ka diri? Basta dili. Awa diri. Kita magsamok dili lang ta magsamok sa mga play. Naman tayo mga play ron. Karon. An, dulo. Namo. Apil siguro. Ay, ra ba pudyo mo na puding sa mga discard din ang mga. Go. Go. Sige. Shooter ba? Uno ni o dos. Size. No choice lang nato ni Tay. No choice. No choice naman. Ikaw. Pasok. Pasok. Pwede na. Oh. Be, tudluan ta mo sa mga step kung saan mga ano ba? Karon dali. Tay mong pagsilig. Kabalo na. Amin bola. Ibang ko na ipa-warm up eh. Warm up. Tuyok mo. Ito dito. Ito tiga dapat dito. Kanan. Nani ka? Maot tigil na ganan. Maot. Video siguro na ipanguha siguro. Tamsi. Na. Yaw na. Tama yung mga bataan. Sab. Ay, wa pa man nagsugod no. Magsilbi. Sulod. No, tuyok. Sa ni nga. Di mo gipangsilig oy. Ay, maday ka balo mandula ang mga bata. Abay. Na. Buang na. Tani. Samot. Murang kulot. May Pato. Na. Alis na nato nag. Pero ibang bitok mo mo ibang silik eh. Bitok kon masiguro buka kay bitok ibang bitok mo ibang silik. Alis na nato ni mga kuan. Mo na yung dula.
Mo na na. Huwag mo na, patay tanig natay. Na. May padila-dila. Ang bugiro. Tayo sulon kay player abot na. Wong ini kok dibanding-bandingke saeng-saengke iya mesti kalah tak oya aku ya ora mampu Ay, nang player ko. Istik agad. Gag mo yan ah. Ato. Ano yung mga buot? Be, kitong mga player na mo, be. Saban. Sus. Dagkok ay itong mga player lang. Ano mo pili pa eh. Kanang gagmay, kanang tulog ka gagmay diha. Ay, sus. Kanila ka Ha? Trabay. Oh, ikaw. Ay, nak. Kani. Patay. Kanya na mo. Relax. Relax. Ka. Biboy. Ako nila ba? Ayan ka na ba? kaya rena Ayan na. Salibo ka. Tutob sa ilang kuan. Kaya, makaya. Tawag ko na itong ilang buwan. Ali, katong... Alisa. Pila may makaya ninyo din? Kung may kwarta ah. Kami. Yung utang, dagbay yung player pero sukaran gina muna. Sa pingil di pinakubos. Wala na. Isuot na yung kuan. Napa may... Basin mo na yung kasugal. Ayaw. Sa may kontra. Grabe daw. Kaya rapi daw. Sure na yung kuan. Mga tama na may dismail kay murag dagmay man yung Gismel. Gismel. Kasado. Larga. Eh, siya na ko. dugan. Sa naman eh. Sa mga clear. きたと叫びたい明日を変えてみよう凍りついてく時をぶち壊したい君が好きだと叫びたい勇気で踏み出そうこの熱い想いを受け止めてほしい Kung man din nag-viral din na bata, bay. Sabi bay, pila yung score? Sige ka man! Ay, sa mo rin, bay! Ay, sa mo rin, bay! Ay, sa mo, bay! Liabi pa niya sila. Ano sa kuno ni? Sabta clear! Kasi pasulong nato si Nasi ka ning murag si Unel ba na walang itong ba? Juno lang kapalugay minus pa kina. Kini isa. Iyo lagi na. Ani. Kita sulod? Sige. Ano atong baton? unsa kaya lang giplano Ako, mo niya itong plano. Pilihonan man ta. Kabantay mo ng gate, diha may doon karulan. Aksyon na muglak ka. Surod na mo sa mga. Wa tayong mga kwarta, ipit ako. Apin ro padaog ta mga minus pa kay mo mandula. Good. Wala pa yung coach. Pwede makasibat pa ta. Sunod na mo ang ating nagutagog lakaw. Kunsay, ano nga yung palitay doon? Lastar ba? Lastar ba? Lastar ba? Lastar ba?